My own version of pancake. Ito guys. Then, vinegar para pawala sa langsa. Paminta. Asin. And then, para mas dami, talong. Ayan, talong. Paksi with talong. And then, silver swan. Din para lami niya humot ang inyong luto maghinisa. Sarap yan mga mamis. Dili na mga pwede nga magamit mo og other seasonings kung magamit mo ani kay dala na siya tanan na atong takluban. Charan! Luto na siya guys. Sarap na yan. Ito. Ano kalami sa vacuum flavor? Suga. Sige. Eh, Sarap dito blood sir. drugs.